Nagsugod na sa ilang psychological intervention ng City Social Welfare and Services sa City of Naga sa 14 anyos ug 16 anyos ka biktima sa pagpanamas-tamas sa kauban nilang mga tinun-an. Ang report ni Nico Sereno. Ana-ana sa Crisis Center for Women and Children ang 14 anyos nga biktima sa pagpanamas-tamas. Ang usa ka biktima sir wa man na mo pagawas sa. Amo man na siyang subject for psychological intervention. Gipasabot hinuon ni Maria Brenda Gabato, City Social Welfare Development Officer sa City of Naga, nga dili lang ang biktima mo'y ilang gipaubos sa psychological intervention apan ang suspitsado usab. Samtang ang 16 anyos nga laing biktima, midugang si Gabato nga naabaga na sab sa ilang buhatan sa iyang psychological ug medical need. Gawa sa biktima, gipabantayan sab sa CSWS ang gitumbok nga mga suspitsado nga classmate ra usab sa biktima nga giingong miamong-among kanila. Parehaan ng naanas laing pamation, apil man na sa mga monitoring nga og naunsa man ang bata didto nga katungkuan. Nag-unsa man unsa gibuhat, man na isay among gipamonitor ni sa akong kauban. Laing gipahibaw ni Gabato nga sa higayon nga masulod na sa ilang facility ang gitumbok nga mga tinun-an, makalakip na sab sila sa intervention sa CSWS aron maabagan sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Samtang gipahibaw ni Joy Calvo, City Local Government Operations Officer sa Department of Interior and Local Government sa City of Naga, nga nalatid man sa balaod ang katungdanan sa kabarangayan aron marespetuhan ang katungod sa kababayin-an ug kabataan. Apan alang kaniya, kabahin sa mga ginikanan ang paggiya sa ilang mga anak nga minor de edad. Na uli ko no ng ubang bata nga na-involve niya, nibalik lang kay wa pa man mahuman ang party, ang kaon ra may nahuman. Wala pa nahuman ang inom. Apan iyang giangkon nga dili igo ang lihok sa barangay aron masulbad ang suliran nga naglambigit sa kabataan. Dili lang kay ang barangay siguro, sir, magkinanan sa siguro taog kanang people nga gikan ba sa church. Sayon ra paghimog bata, pero dili sayon magpatubo og bata ba? Diba? Sabi na sa panahon karon nga daghan kay magka-influensya na to. Social media. Diba? Barkada. Sa proyekto karon nga Family Life Center nga gipatukod sa ilang parokya, nang hinaot si Father Peter Necesario, team moderator sa Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi, nga makatabang kini alang sa mga pamilya nga nag-atubang ug mga suliran. Aduna sila'y tulo ka mga parish volunteer nga mipaubos sa training sa counseling aron maoy mo atiman sa panginahanglan sa mga magtiayon ug sa ilang mga anak. Nga magkatabang po labi na sa ato magkabatan-unan. Ya usan ni sa magkatabang kay doon naman doon na naman ni kuan ana kanang ni undergo og training sa pagkuan kana bitong pag counseling sa mga kuan sa ginikanan o sa mga kabataan. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.